Usa ka 26 anyos nga babaeng nagatabok sa kalsada paingon unta sa iyang gitrabahoang Universidad sa Cagayan de Oro City ang patay. Human na banggaan ug nalatayan og ligid sa truck. Aniya ang ako report. Daling gitabang sa mga personal sa Oro Rescue 911. Kining usa ka babae human nalatayan ang lawas og ligid sa trailer truck sa Gaabukayan Street, Barangay 22, Cagayan de Oro City. Pasado alas 8 Miyerkules sa buntag. Matod sa Traffic Enforcement Unit sa Kokpo, dead on arrival sa ospital ang biktimang 26 anyos nga guidance counselor sa usa ka universidad sa syudad. Nagtabok matod pa ang biktima sa kalsada diyang nabanggaan sa trailer truck dayon nalatayan sa ligid. Yung lawas gid ang nalatayan. Di pa ta kaingon kung unsay finding sa doktor kay wala man na indicate sa report pa sa karon. Sumala sa tag-iya sa ginarentahang Pinoy-anan sa biktima, naanda na kuno nga motabok kini sa kalsada aron mosakay og rela kada buntag padulong sa iyang trabahoan. Ang atbang ko katong kuan di man pud sila ka istorya kung say na tabo kaletra kaayo ba. Kaya mga sakyanan ga cross boy na sa lipdan. Ana-ana sa kustodiya sa TEU Kokpo ang truck driver nga posibleng mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide. Ginakuhaan pa siya og pahayag lakip ang kabanay sa namatayng biktima. Wala mabantay sa driver sa truck ang pagtabok sa pedestrian. So meaning naa sa blind spot most likely. Kita nga man nabuk kung dirita mag-tabok atubangan sa dakong truck, make sure na dili mo magdugay sa pagdabok, otherwise magkaway mo nga naa mo sa ilang atubangan para mabantayan mo, dili mo mabantihan. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.